pinangga kong nasud, Pilipinas. Ikaw ang naghatag kanako sa kasing-kasing nga tiunay sa paghigugma, nga maoy nahimo hinungdan sa gibating kalipay nga walay sama. Ampingan ko kanunay ang gugma nga atong gisawan, sa langit ipangaliya aron walay mahitabo nga kausaban. Kaniadtuhaw ang kanunay ug way lami ang atong kinabuhi, tungod sa kanunay pakyas ang akong gugmang gibati. Sa imong pag-abot nabag-o ang tanan kong mga pangandoy, kay ikaw ang mitagbaw sa akong kasing-kasing nga hilabihan kahidlaw. Gibanhaw nimo dugay nagiluyong nga pagigugma, nga kanhi nalisan sa kalibutan ug sa kinabuhi nawan ana ugana. Naangkon ako ang talagsaon nga kalipay sa imong kiliran, nga dili hitokman ang imong gipakitang pag-amuma ug pag-atiman kanako. Sakit man palandungon nga managsama kita nga walay kagawasan, apan pwede ra siyang matabunan sa kalipayng bation ning atong dughan. Isinggit nako sa langit, unta kita iyang masabtan. Maangkon unta ang kalikon aron sa mga kasakit ug pagsulay dili kita mapukan. Unsaon kaha nako pagwagtang ang sobrang silos nga gibati, kahadlok nako ug nabalaga kay basin makadaot kini sa akong kinabuhi. Gusto na akong dawaton ang kamatuoran nga ikaw dili maakuan. Apan ang yabag kong kasing-kasing kung makasilos, murag kanimo nagapanag-iya niya ng imong dughan nga kanunay kong gasundon. Hinaot nga masabtan kining akong gibati nga hilabihan kay sumbra sa pagigugma kanimo. Idol Lodi, may hapon. Please subscribe my YouTube channel, Idol Lodi. Thank you.